Sakto na to, mama. Taas pa. Paupaw na lang ka. Papaw na. Uy! Apa? Wala. Makalakaw na ka. Likod. Uy. Balik. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys, magandang hapon. Ikaw na yung hapon na mag-cut ko sa buhok. Taasan ako na mag-cut. Sana? Mura na dyan ko gwakwak dani ang buhok. Ano lang taasa. Wala na maka lugsong na lungsod para magpa-out. Diyan guys. Ako rin magputulan ni ang buhok. Kaya mura na ko nagwak-wak dani ang taasa na sobra sa kataas. Mag-cut ko sa... Asa? Ubang ka dili. Okay, nagkupit din ko sa buhok. Tagay kong 50 rin. Kaya parang naman. Nakato ka gubay wa. Dito sa Mabini. Anak ka palit ka. Basing gibali-baran na masandan wa. Wa man pwede ra magyapon mo palit siya kay namay. Kuan. Palit sa ni. Yan. May ko kami. Bila na sana, sila lang itong bag mo ito ba? Ito magbago. Kato na lang bag di ay nga kuan mo akong gaton para sa taho. Gamay naman to. Dosin dagang ito. Wani, gupit. Oh, taas na. Da. Ikaw magtupon na ninak. Pinabilin, oh. Lagat ko guys. Napay nabilin. Isa. Pagay na human. Yung ko gupit na. Iko. Walang mama, oh. Hmm. Tak mabuk lagi ya. Nah, anak. Kira ka? Para pagtipin. Hah? Anak. Bunga sa akin. Gamay ra bitaw yung bagat na. Ikaw na rin. Oh, ano ba pa? Kuwang na nagtina, kaputi na. Hey guys, yan na. Buka pa rin gupit. Saan yung mga ano ko na gusto. Hindi pa nga nangikot. Kumubaan kay. Naghan ng bunga adlaw. Apa itong kumubaan ako? Uy! Sakto na to, mama. Paupaw na lang ka.
Sakto nila. Sakto na na. Taas pa. Uy! Uy! Ayaw na ba? Ang usa ka putol-putol siyang buhok. Sakto na. Tanawa ko noon sa nakamove ah. Relax. Di pa ni makalbo. Game na lang ko niya relax. Di pa niya makagusto. Mama. Kain mo. Ah. Ay, lakaw. Ay, nagpagaling di ay. Nagpagaling. Nagpagaling og humay. Nagpagaling humay. Kaya na may bugas. Nasa may tanong? Balik mo sa pakin. Oo, nasa likod. Ha? Narito. Oops. Yes! Good na good. Baan ka, kaya pa rin tasa. Sa ikawaan ka dali ang kalbo ni. Kalbo. Tasa ka, dududo. Okay? Yan, na sekreto sa atong buhok. Kita rin magkakakil mo dito nga. Tanang ka pa rin talas ng baboy. A few moments later. Hi guys! Good morning! Sa Maduro guys, namilo. Pagdali diha, kay manayaw na ta. Paspas! Naitang pinulo guys. Si kay ma'am, exercise na. Kaya makalakaw na. Paspas ba? Dali bitaw ni. Dali na kay. Labong kuha na iuwan. Sa may magsayawan. Barog magkamusayaw. Lingkuri sa ate. Lingkuri katong mong pabarogon niya. Lingkod sa lingkod ba? Ang barog siya, masayaw. Ay, dito sa ligo na. Marang lingkuran niya. Mabarog siya kayo. TikTok niya. Sige na. Guys, manali pilo. Ako ba daw sa pilo pero kita naman. Mana ni tanan? Tuay. Nakapapai ko ano. Boy! Pare butas dulu baksa. Boy! Ah. Kira. Para kanini na.
Boy, ato tah babaw ilakon kay magkuha tag kahoy para sa anay. Bakit ko kapo sa alabaw? Ma'am! Di ko kapo, di ko kapas. Oh, yes. Yes lagi ka. Wait, choice. Gituluan ang gorgeous sa saon. Ako ginawa gorgeous oh.